Nagisgot na may dari nga mangguna na laman may kay hanitim na may mangguna. Ako magkita pag mangguna. Mangguna na naman ko na rin ito floor. Dahil isna, papapaniot ko at 400. Palit-palit tayo pa. Tamo, sa kalibo kapyaw. Dagar na ka, gunahon ng ting. Wow, dapat nga sa kalibo. Hindi ko lang ipalit ko kayo, JC. Good morning guys! Dako para sa simbahan kay maghinlo ni para sa night watch. December 31. So nagbuhat ko sa mga kauban pa sila sa Jokodari kay hits ra ko gamala. Nagbuhat ako sa mga kuan na rin kauban, mga churchmates, ng mga girls kay maghinlo mi karon para inig kanang service na mo inig December 31 hinlo simbahan. Mga alas 9:30 guys, nangabot na gadzagahang mga kauban kay ako may kinaunang bazi dari ni abot. Mo lagi to ng hits like balabal. Sugod na mi direct dos kay mga buwak man yung mga roses. Wa laman si sa nag-bear og mga flowers pero mamuwak man is dabaw si sunal buti pud ning roses. Pero sige lang mi direct dos nagisgot na mi dari nga mangguna na laman may kay hanitim na may mangguna. Ako magkita pag mangguna. Mangguna na naman ko na rin ito floor. Dahil isna, papapaniot ko at 400. Palit-palit tayo pa. Tamo, sa kalibo kapyaw. Dagar na ka, gunahon ng ting. Wow, dapat nga sa kalibo. Hindi ko lang ipalit ko kayo, JC. Alaksan. Alaksan di ay naman pamahod. Tinawag-tuwag. Nalingaron po ko ginuna guys, bisa nakabalik-balikan ko kay habadan ni patutaas pero sa diraman kay nalingaw po ko. Sa boy sundan tagunaman. Lagi dati resource mo dapat. Ano professional mangguguna. Kay sa boy sundan guna jud. Kay mahal magila. Oh ni agi sa kalibo no. Agad 400 naman. 400 na pagani sundan wag pa lami. Dalo sa ako pa. Ada pagkahoy kay maado pang pagkabubuan. Practice dia kay saan pagsunod na tas nilipo. Agad nag-agi tag-gago. Ano wa ka na dag sundang day ikaw man si taga daw? Huwag kay aga mo ang sundang gigamit kinay panday. Ay, habi labot sa sundang sa panday nga martilyo man panday o tigid. Di kay ipotoles ka hoy na may putulog kay na may mga Hala, consider. Uy, panundo Oh, pangita para si Zor. Mahalon. Mahalon man si palita day. Mahalon man rin dyan taglibo mo na nga ni. Mane, ang ilang sweldo sila libo. Tulikod. Tapos sila hang kuan stock room. Pero lami sa tangagi oh. Proud ta na tangagi oh. Oh. Tingnan mo bisa. Oh, arap kini may gading malo na ni mo. Machine. Di mo ko mo gamit dan. Garay. Hadlok ka mura man nagpangkuan. Kilir. Fire na to danig tiguna ti plura. Zenon, kaya natin opportunity makakwarta. Inspired ko jang agi dun pila. Okay. Ko mo kontinto pa. Hindi na-inspire ka kus kung kuan dun. Pinalawon dun. Dami mo tanawon. Sadya pala mo na guys, kaya wa ko makada gloves kay wa ko kay bawag maguna dai minimum ra pula ni guna. Nalingaw na gadyo ko daan guna-guna guys kay humok magud pud si Zados lakon ja dali ra makuha mga sagbot ba makalingaw pero pud lagi paghan ko ko. Sige ra man kay manghinlo makuha ko igulis bay. Anja guys panagsarap ko makaserbisyo simbahan kay kinaling sige ko lakaw pud na pay mga tulumanon pa daris bay manang wala man jang todo lamang pud bigay agang effort. Anja guys ang mga laki sila gamo sa mga sagbot nga tag-as bitong mga kugon kay di man silbi ka sa gibuon. Si Undoy, anja, mga kauban po na mga laki, mura na iga, duma. Maadjom ni makatabang taginagmay sa atang komunidad, ilabi na tang simbahan, kay kisabala po mo pudyo dani nga kita ramang po mo pudyo dani ugnay servisyo. Anja guys, lami pos pamati ni mo hatag tang servisyo, nga libre ra. Atang hatag rang libre sa atang isig katao. Balam kadong singot basta nakatabang. Na, bira, kayod! Bahalagi paningat na ni mahunggugan basta kay nakatabang sa simbahan. Arang di malasa laman guys kining sakit daghang puson kay adog una pug ko matumrog na luza-luza na ko ning panahona. Ay guys, busy ka dun
Dahil gumawa yung madari. Ningundang na ko daan ni guys, gabrag-barag na laman ko. Mga video na naman ko sa mga kauban, mga kugihan, mga mga kauban, dako ba sa kaadyo ning kanani patag sa simbahan. Dali ra man padahuman. Basta magtinabangay, di ram sipod hinungan. Si Undoy na guys, ga mawir. Sir, pwede ba kita may interview? Kamusta sa trabaho? Okay naman. Ano pangalan nyo? Pwede makita yung mukha nyo? Guys, so nagtutulungan ng lahat. Sunogon eh. Palatan ra. Oh, bisag mga batang gagmay, tabang. Oh, diba? Tabang ang mga batang gagmay. Buta no. Mga bata no, kayong tabang. Oh. Uy. Uy, sakpan. Quarantine. Bitaw guys, bahalag man imong buo. Bisa kay makatabang lamang pagka, maka pambit pagka sa imong kusog ug imong abilidad. Kini guys, murag aran na dyan ko ta sa daaning panahuna mo lang aran na dyan paningkamot ug panghangwat kay aron kakauna. So mao ni guys sa gamang paniudto giandam sa among simbahan. Salamat ni pastor ug ni pastor's wife ug sa tanan nga nagprepare daan ni. Kaya grabing busuga oy kay kini laging kutas ka adjong gikan ni tuwa dito di kutasan mo kasi kumbate jud dito jud hasmat jud. Jarok jud gun sa majarok dadapi sinabaw nga pork. Inita lami apa jud pagkaluto. Salamat ka adjong daning paniudtong lami ka adjo. Tadaan! Arang hinluwa na guys, tang-tang nagmanga sagbot arang tagasa, na dapod may bisita rin tak, bogoy, iban-iban din yung iruan ni, sagasa ta, tuwa po. A few moments later. Play na na. Kakanta na to, yung madungog. Pangasa ka. Suguan lagi. Ako mga kauban doon dia. Naman. Naman. Sinong aboy? Long? Aboy. Dito. Molina. Ha? Molina. Hi guys! Masong hapon! Kita man dyan mo ganina, grabe dyan namang dinusdusay, paningkak kayo dyan maadyo para mahinlog simbahan, para ready na si Zainig ka, December 31, and mga alas 12, krutos hapon, ng area naming undoy, kaya di naman makaya, kay ang labaran naghangon, Laon na eh, alas dos. alas 2 lagi. Sakit na kaadto gang puson, muli na laman mi. Nakatug ko. Pag mata na guys, ganda na ang onday ag. Onggoy! Onggoy! Mirinda saging. Onggoy. Adto laga na kamera to eh. Mirindang saging guys nga hinog dia. Dagko ra bagdawin. Hilaw pagkaluto. Ilawa ka ba? Nagdali-dali man ka. Ay, Kada ay bugon po guys. Dahil bugon guys, hinatag ni nung... aboy. Hinatag ni nung Aboy Molina. Dahil salamat na aring buongon. Palito na ning ondoy. Diya kay ningay man niya. Hatag na naman ko nun. Sana all mong hatag. Salamat tong. More blessings to come. More buongon to come. Mabunga pantagdaghan ka. Adlo ko ng uno dyan. Tanang sanga. Late lagi gila, no? Late na gila ba? Late ako nga. Oo, dari batas bay kay forot na magbay. Ikot ba? Dali. Di na. Tingko dari kaya makakita sila ni mo. Di na mo Arang na. tuwa harapan ha. Tilaw isa. Name. Juicy ka aso. Ano yan? Arang na beres. Ondoy kay kahit guys. Naman. Ang ina ipabutang ra ng kamera. Ito dyan hawiran kay. Ha. Ito dyan mo tanong saan na ang diha sa screen. Mama, ilo sige hangad. Butang ba? Butang ra diha. Tara. Kami kadto buongon guys. Bugoy tanaw sa kon ko bugoy. Bugoy tanaw sa kamera. Ako Japon ko nga. Japon ko niya. Ama ka wa. Kucha. Nagalamak na naman na to sila ron kay gabang church. Bye. Namas. Hindi may gatiwas. Panahuman. Man siguro ron. Meng kaon ka, Meng. In your dream.
Nga, lagi pag-iring. Mukha na yung bugoy. Di pa ka na, uy, kaya di ko mo pwede pa ka ng cross sa libo. Kaan mga grapes. Bawal ko na na. Okay guys, see you later! Uy, ko na, pakita ko na. Bugoy. Bugoy. In the palace. Oh, kaya mag-aso ko sa motor.